bisita, si Dr. Didi. Palakpakan. Hello, Doc. Hi, hello. Good Hello, good evening. evening. Mga higala, nagpasalamat kong dako nga bisan sa unsa kalayo ang akong gipuy-an, natud-an ko gihapon sa ako ang Mentor. kanhing mentor sa UB, sa University of Bohol. Si Dr. Didi. Saguran. Dr. Didi Saguran. By the way, mga higala, I'm proudly presenting that I am a product of University of Bohol. So I am a UB-yan. UB, University of Bohol. Ma'am, ako pahimuslan ang higayon. Okay ra ba nimo nga ako kang bangutan mo? Okay, so salamat kayo sa imong pagtugot. Imuhang kabatanon sa unang panahon, pwede ba imong isaysay kung unsay imuhang mga experience or natural na among yunay o mga ulitaw daga magkagustuay. So, pwede ba imong isaysay unsa pa mga pamaagi sa unang panahon? Okay. So, isip dalaga sa unang panahon. Wa mo ko ka-experience diha to gitawag og mga mangharana diha gani high school na papay nanugilon sa mong silingan nga ahong daga di pangharanahanan ko o man ko kay bawi nato manggod kay ha kay magabi man to mangharana pero wa jud ko kay bawi istorya ra ka gunto ra sugsug ba pero nahibaw-an kadugog mo po sa mga silingan nga pagkamata ko gabi nga naay nangantay ko mao din na mangharana gitawag ko to gikansyonan na si kuan na daga ni kuan ni Narding ug ni Piloy nga nakita nga magtiayon sa ang mao di ay ni mangharana. So ang mga kanta ang madungo kay Binisaya na po'y mga in English nga nabali mao to'y kasagaran sa una nga sa di pa mamulitaw di pa mo adto sa ginikanan may uban po mo present na sa mo at sa ginikanan mo misita na nadyo ng pangharanan. So kasi kinta nga kanta sa paghigugma mga love songs. Sa ato pa kung haranahan na ka nini Nadaga na ka. nadaga ka na usa karon Karon ka lang text na lang. text na lang. Awahin na ang mga nagtaytat. So unsa bang mga kanta sa mga pananglitan unsa mga kanta ha? Mga love songs Love doon, mga songs. pangharana nga kanta. So nakoy na nahinumduman nga kantahon na nilang mama kanang bahin sa kanang babae lalaki nga nagkahinugma ay dili ang murag Ang suyo pa. pero ang kanang naay ang babae pilian. So og makauyon siya murag kanang naay na magpakita siya kanang nay motibo sama sa magpakit-cute na ko na magpakit sa mama. Tingali, cute. So murag palitan pa una. Maliit pa mga stick to man ang mga parents, na pwede. Na kay karon kay mura viral ko na uban. Ma'am na ko kanta ana man lagi na ko si mama. So bahin sa kanang maniid. So may kanta ha mga higala. Ako. So okay, so ayan na mo ang kanta nga ako ang maniid. Okay. So are ko aron maklaro. Okay, ready? Murag gusto ko nga makita ang akong Yuki. Ha? Palayo. Okay. Ready? Ako ang maliit sa batasan na bato, ang dalaga
barkada. Dalitan dayon. Payong nga dito. So, ingon adto di ay. So, karon murag dili na ta wa na panid-panid kay diretso ray na. Text. Through text na lang. So, maura pa rin kanang experience ko na sa unang panahon. So, ma'am, daghang kayo salamat sa imong pagpaambit sa Welcome. sa katungkol sa mga pamaagi sa mga kabatanunan sa unang panahon. So, daghan kayong salamat. O, ngayon ko, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, Lord Dogs in Action o Dedikasyon sa guran. Yay! So, daghan kayong salamat.